Sa guys, 7:30 nahurot ang sudan. Sumbawang nahurot jud wala ko ipa sudan sa panday pero na may isda dadto sa bawon sa panday. Hurot aga tengahang sabaw. Manilang ganahan lagi mga utan-utan. Ja, madugri kinas papaidi guys kanang said walay duty. Ja day na kuan guys kanang pure jud ni sa nga dugus na. Gikan sa dapitan na. Oh, gikan ni just Mindanao. Ang gipalit kay nalagi mga si Crystal giubo. Sige na iko na kay mababuak niya ni. Kari, ipong sara. Ipatong-patong. Balikan na. Ay kiri mo daw ako kino tumbol niya. Wala na tubig ito tanan dito? Ha? Datay tubig. Asa? Hello guys, good morning. So maadtong adlaw na tanan guys. Napunta sa kusina ni Ruby Provinciana. So mga luto tagbiko guys kay kuan. Gina salamat sa Ginoo. Kuan nakamata ko alas 3 na. Kaya laok lang ng manok. So, kailangan din nato tayo magkayod guys kay kabayad ta og pang sweldo sa panday. Dengan salamat ni tanan guys. Hindi po dahil ninyo guys, di po ko maka piso-piso guys sa YouTube. Salamat ka adyo, di po kuhaan ka ng kapag ko nag-YouTube, di po ko makahimo og kusina nga. Tindak salamat jud kadyo ko ni Ma'am Bisminda. Ug sa mga tao nga ni share og blessing na mo, kay bawo na mo kinsa mo. Salamat ka adyo ninyo, ang gracias Ginoo nag-apaw-apaw para ninyo guys kay mas lami man jud sa minaw nga makatabang ta sig katawo. Salamat ninyong tanan. Na luto na katong biko. So dili din ha guys kay mo lagi na late na ko og bangon. Jadi salamat sa assistant dia. Di morning nak. Morning guys. Narabay nag-order taga Dumagiti. Diyan ang dadon ni nagkalunis. Guys, good morning. So na ako dari guys sa ka-display na ko patras sa kaputahi kay kuan diyan ako yuutan. Utan Bisaya na siya. Sa kani Bagyo Beans kay mo lagi na nay mga bata nga magbawon. Ya igado. Pansit. Ya andong biko guys kanang ang subra mo yang gi-display dari kay uban i-deliver man to. Diyan salamat kadto sa mga nag-message nga magpa-deliver sa biko. Diyan nag-deliver. Sakay pa nila. Oh, sakay. Sakay. Wala sakay. Masakay ako nula. Sige. Impronan magisi. Magisi impronan. Ulan man. Ano maning langit oy nga. Sige maghilak. Panilong sa mo dari Ben. Anong daha man yung uwan man diha Ben? Mabasa diha. Hop, baulog. Ipanaog sa niya. Guys, gayran ko mabitaw. Bisa kasa deh kali. Manaway ila makamoy giha to discount. Kaya ra siguro niya marasaw na. Kasa utang guys. Kaya rin marasaw na. Kaya ra mo na ba. Ya, deh. Gara na. Panala. Ya, salamat. Sugat ni mo. Salamat kayo. Salamat kay boss. Ya, oh. Asa mo kaagi? Di na lagi, kuya na. Oo, sige. Yes. Salamat. Naraagi oy. Yukuyuk. Hait. Hoy. Na nag-deliver na magmong kabilya ma'am. Iya na lang dari kay ako na lang may guyod. Buka. Busy lagi ko no, busy kayong linya. Ya salamat.
Salamat. Wa bitaw kay birthday. Murag apil siguro mo ugma kay mga ligo mo kuan. Wala na ko lang ka ugma. Kanyang ko ugma. Oh. Hala, salamat. Salamat kayo. Ngajong hapon na itong tanan guys, saradeng kanais na gamong kusina. So ang mga pobre guys, malipay na yung taon nga, makasuway na yung taon migingani. Di na may mahadlok Ma'am Bisminda og muuwan. Di na may mahadlok nga muuwan nga mulupad agsin. Salamat kadyo Ma'am Bisminda sa imong kamaadyo. Ang Ginoo jud mo bawas nimo. Kay bawo man jud ang Ginoo mama kanang ara man jud kang kabuutan kay tagsaritaw nga ingana nga muhatag ngani kadak ang halaga. So guys, tagsaritaw nga ingana muhatag ngani ka ang halaga ba. Unsa salamat kadyo ma'am nga ako imong napili. Ako imong napili nga sa mga isuna mo nga ako napili nimo nga tabangan nga maingani na ni among kusina tawo ng pobre. Kuana ka nang di naman yung kuan yung kusina pang dato na jud ni. Nga mara gito ni abot na pud kuan kanang tawag dito katong purtahan, jara mahalan ng purtahan na. 5,500 na siya. Kuanan pa na ni papaidi. Kuluran pa nag natural ra pud nga color. Diyan yung si Ruben di sa kun na pwede natong ikabit kay kuan kanang di pa kadto ni siya na uga ba kaning o pa kadto ni siya na mauga. Anja gibutangan man hinuon ni kuan na kanang kabitanan kanang ibutangan na siya og kahoy para naibutangan sa screw. So maadyo ni sila mga pandaya kay mga maadyo mo trabaho. Ja nahuman na jud dari ma'am ang kuan kanang ilahang pinising niya kana ay dito na pud sa likod umabot og last na lang tong sa likod ila na nang ikabit ang kuan na anja apa man is jang ipa move ning wire lagi kay simba ko iguunas kuan ba pa-move pa na muna si babaw na palitan pala na muna og kanang tubo nga ingana na. So maghuwat pa mi sa kuan kay grabe na kuan naman kadto si Ma'am Bismindag nagastuan ni guys. Grabe. Taka na kadto sang nagasto. Salamat jud kadto Ma'am Bisminda nga ako'y napili nga imong tagaan kay tanaw makita jud nimo ang imong hinaguan diha og atong mga hinaguan. Nja aga mo laging sabot dani guys kanang sinsay mo pahimo na ni tanan nga na ako na lang may maghinay-hinay sa sliding window og sa kulurop kay anak kadto sa gasto dani guys ija na tanan ana siya kada ka gasto. So grabe na ka gasto sa manang maluoy na kuni nga si ija na laman jud tanan man ma'am ako na laman jud maghinahinay ni ma'am kanang i-stop na jud imong pagtabang kay aron na ka ana kay maluoy na kuni ja. So mo na siya resulta guys aron na jud kanais kadto atohang kuan kusina. So kusina na ni sina pobre nga di na mulupad ang atop. Kita guys adto pud mo kakuan guys nga kun malipay ra ba ko nga nana ko yung mga ingani. Malipay ka adto ko grabe. Halos din ako makatug sa gabi maganahuna nga. Nana ko yung kusina. Nja guys kanang ato sa lipang hipuson ni mga kalat tari kay namurog nagahin hangin ra ba oh. Guys kay na ako ni music ag ihang nanghugas mo siya nag-music niya ang gipatay kay makapirait mo gud tanak. Salamat kadto na kay imo kong itabangan hugas na anak. Muli na ko ugma. Hala, ang mana ka muli nak? Okay, magtambal taron kay na idugos nak. Gipalitan jud kana kog dugos. Ya diri oh. Hindi ba maka-acid na? Uy dili, dugos nga pure ni. Oh, ato ni sang butang Pero mantika lagi na. Pure jud siya guys sa sang gitilawan. Ja. Yan si ate. Ha? Bads ko niya. Mo tumiron palitan na kutong bads. Na okay ra kada nang hugas. Kaya nagklase man sa online guys da karon pa sa naghugas kay ako di sa wa sa ko maghugas kay hang kamot lagi grabing ka kuan dadto ipatuo sa ibaw na gas basta na sabon yan ay nababo pero butan dyan na siyang bata so pinabangon dyan na siyang bata kailan dyan na lang mga silingan na mudani nga di na malaagan dili mga pitbahay nga naman kaday nga di makalaagan day Bakalaagon. Di na kay Gani asa makauli dire. Dagang buhat dire. Mo na wala na sa makalaag.
lang. Ito, salamat. Luma na lang atong teenager life. Mixed to egg. Jo. Manarbaho na lang po kano. Nakang atong water, i-close po na kay atong bill sa atong tubig. So, sige na kay manguan po ko dito.